Daghang nga maayong nga mga lungsuranon ang mitabang sa mga nabiktima sa sunog sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay. Sama na lang ning pipila ka mga individual nga temporaryong gipapuyo sa usa ka apartment aron na dunay tarong nga katulgan. Si Lian Singkulan sa report. Among naabtan nga nanghakot kining usa ka residente sa ilang kagamitan pasulod ning usa ka apartment. Matud pa nga maayo na lang nga medyo mugaan-gaan unya ang ilang pagkatulog human adunay maayong lungsuranon nga mitanyag kanila aron kasamtangan papuy-on sa usa ka apartment sud sa pipila ka adlaw. Matud sa barangay kapitan sa Kansuhong, gitanyag kini sa tag-iya mintras wa pay nag-abang. Ubay-ubay ang gipapuyo niini aron makapahimutang sila og tarong ilabi na ang mga bata. Mintas tanto nga wala pa nag-abang sa apartment. Mga bata, siguro lang patol sa dito pa, pestahol. May offer lang sila nga makastay sa amin dire kanang for temporary ra mantras kanang wala pa ang kuan balay. Mapasalamaton sila nga may mas tarong silang kapuy-an bisan temporaryo lang ilabi na ning panahon sa pandemya. Pasalamat sa go. Kay napod may kang matulgan, patay mis karatul, wag gyud may magian din. Ngit-ngit kayo pa ang mga sugay nana. Samtang daghan usab ang mitunol og hinabang diin gimontar kining usa ka tent nga gihimong drop-off area aron di maglisod ang mga mohatag pagpaabot og ayuda sa mga nasunugan. Uban Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Basta.